Mag-alas 3 na dress kadlawon mga bayot no. Katulgo na kayo ang inyong silingan. Kay gabi aw gahapon pod alas 6 na ko sa buntag natulog. Pero lantawan ninyo ako ang binhi. Gadula-dula pa na iyang balay-balay mga bayot. Iyang gitugma-tumba, iyang sana balay-balihon na iyang balay-balay then musulod siya. Tawag ko na siya. Come here lang ga. Nak. Come here nak. Karen o diba? Fresh pa kaayo ning mata ni. Okay, balugon sa ning orasa matulog mga bayot. Ang inahan lami na kay ipidok pero ang anak gasiga pang mata. Dula-dula pa na siya. Wa siya kay balugon sa iyang dulaan oh. Iyan naman ganit din ang gipang buskag ng mga stuff toys da din ganang mga nangulumbitay nga mga series mga bayot. Iyan ang gipang bira. Si hi. Si hi sa na. No, what Si I hi. miss Sky. Si hi sa. Hugo ka na iyang blouse mga bayot kay idulaan niya ang cream sa iya ang yaya ba. Yaya inahan og manghod o igsuon niya. Idulaan niya mga bayot mao na. Then napagid ang ako ang eyebrow iyang gisulat-sulat aning mga padir-padir mga bayot na abot dito sa salamin niya gisulat. Dayon nakakita iyang amahan nangutana din siya nako katunang eyebrow nga kung pinalit nimo ingon pugog kay kabaluman siya mga bayot niya. Ang mga make-up na diri mga bayot kanang pahid-pahid sa kanawungan, pang baglis-baglis anang kakilayan, kanang pang balod-balod sa kuanan ba? Kapilukan kanang mga foundation o kanang mga celebrity sa imong kapanitan mga bayot. Mahal na nila diri mga bayot kanang mga cosmetic, mga mahal kay na nila diri mga bayot. Kay ang mga Armenian manggod nga babaye hilig kayo og mga make-up sa nawong. Akong bana mga bayot naghagok na. Kay gingnan ako katulog na lang din ha kay gikan ni siya hospital ganina. Nagpa-check up lagi then daghan kay gipang resita sa doktor. Then injection na unta siya para mawala ang iyang stiff neck, wala siya hinsugot. Kay hunahunan niya galikay siya bitaw mga bayot ay. Kay di man siya kainom og ma-injekan siya. Alcohol is life, bi ani sila din he. Paminawan ninyo ako anak. Tira! What are you doing? Go inside your house. But where's the door of your house, Langga? I put Oo, kabalo mga bayto unsa orasan ni matulog. Feel na ko, buntag na po ni matulog. Gasugod na mga ko na siya pangbuskag, oh. Mama. Okay. Mag-alas 10 na diri sa buntag mga bayot pero nga mo ang gawas. Ngit-ngit pa kayo. So natulog na ako ang binhi so padulong na pug ko aning upidok.